Ginoo ko. Uy. Uy, uy, uy. Ayaw, ti. Manakot ti. Ate, respect lang. Pag mawawala na. Palitin ka na. Kung sa yung kapit ka na may bayan. Pwede lang ito. Pwede kung mayo. Ganang huwag kami nga mo. Balit. Ma'am, di lang parang sari. Exit na dia. Oh, nay! Jel, tegan kay kag order wa kay kaon. Pagpuyo. Ulit ka diyon sa bulitin. Diri. Kuya. Nami karon sa kuta mga bay. Nami karon sa kuta managkot mi. Pasalamat. Dito agi. Ha? Makunta. Oh sige, tuyok ta sa kuta. Tanaw na tubi. Muni ang kuta mga bay. Diri sa Usamis. Oh. Alat ini roman tegak po. Susuya po yan. Ay, ikaw may vlogger na Igor ramang guga video ni. Burita, managkot. Tuyok ta dito. Asin. Muna ni ang kuta mga bay. Nindot kay kuya, diri kuya. Diri ta ni Jesus. Anto ta dito oh. Dito una. Tuyok. Amang mga kandila. Pangan din. Kandilarium. Oh, imo kata. Kasi mo niya ko na ni tanan. Wala naman ni sila tubig diri. Ito ta tuyok ta paingon ito. Isuroy ta mo mga bay sa kuta. Di lang. Isa man ka. Namubog man ka. Dali ka lang. Just piniwang. Kurang dagat oh. Dagat just oh. Siradaan man ang nila. Di pwede masulod rin. Pero nagbigirin na. Masulod iya, kisa mirado ka rin, kisa yupaw niya pa ng gabi. Muliko naman na dito doon. Pa, mapalasari niyo, baka magkata. Hanggang pa. Hanggang, mahunan. Wala ka ba naman?
ko ma. Mual ko ka na makontak ka na. Kontak na kanamo. Bukan pangin. Asa man dili ta ang puta? Wala. Tuyok ka dito. Asa dito biyo ni Lolo. Oh, yata gulol ba na ba? Sabi ko ito mo. Kay ko ip ni wala ko. Yata gulo yata. Yata gulo ko. Ini ada kata-kataan. Yata gulo. Teman. Ini lah. Ayata di mo ni Lolo. Wala. Ang dagan man day na sila. Anak. Ayun na, tara na. Jadi matu na mi dito. Ang basurahan mo. Dili ka adjust. Ay. Di ara sa puta. Kani di mo kini mga bulat no. Ijoy do. Na ituyo ba kanang mga dahon. Wow. Kita sa Pilipinas. Ito Jill, sabat ni si Papa Jesus Jill. Ito. Sa inay-inay lang. Ini sa Jolly Green. Curi kuya. Ituran. Curi din pasahay ko na ha. Oh. Asa nang ilapit. Isa. Tay. Kaya kainit. Sabi ama. Oh. Pero nga mo gamot ra. Oh. Ano ikaw just dapat di adjust. Kurang ka adjust. Tubang dia tubang. Dita. Suwan di kaya. Ano ya? Ma. Di ba ma? Ang katut lang. Oh, sige. Dili mo ya, kamu upat ya. Tanaw diri Jas. Dia. Oh. Tala dito na ta. Ama si mandi. Soal ba dito na ngaji. Wala na may sisiyo. Mga yuta niya gamay kaluay ning ulay kahayag. Ali lang.
Hindi. Tamis ang kadulungan naman. Awa na rin Diyos. Alin lang, mana ka. Kaninini taon si Kuya, log po sa layo. Anong log po sa layo? Malagpot nyo, no? Hindi yung ibagi. Malagpot sa layo. Malagpot nyo sa layo. Jas? Ayaw pagkuhan. Uy, naan na lagi tag-ong mo dyan. Di ba riyan na? Wala. Umot lang. Igang ang kameraman. Nagkabo, apit sa LBC. Pila naman nakakuan, Glenn? Pila ka minutes? 11. Taas-taas na? 11. Day night. Power bank, wala. Talit pa tayo. Tapos video si mama. Rin sa kuta. Kana na tatak. Pero mo ta. Sa tao niya mo. Kanang gamay. Ay, tagsara ko. Pero ganggan. May dapat sa mga. Yung bigo ko yung gagawin na ako na go. Yung nagtao yung nakakuan mi. Piso ka ba mi? Mudat mo kay kamera yung tandoon. Wagang. Ano manggot ka ba na anikot? Iyaw, kana ng kwintas. Uy, wala mo may ibayad, anak. Sabi mo ng bayad. Mangulang bitaw na yaw na kislat ma'am. Singkura mo ni. Ah, singkura. Kami na singkura. Dala ang imo. Kani dili ko anak kanira. Bayin pira na. Ay gamay eh. Luag mo ni. Saman mo daw. Ay na sa good pa mo. Uy, huy, pagpuyok dyan.